Ay, pre. Tatay mo nga nakatabay. Ipabulta mo bagatabi ako pa day. Ang pagkabagyo, tamabayad ka, baad lamang makabayad ka na. Ibagan tuga mo sa kuya, pagkabagyo. Ang tutang ko pa day. Ay, tabi pa day. Pasensya ka na palita. Ito nga lang nakaaging bagyo nga. Rinalayo palit sa kwarta ko. Nalayaw. Pigbalad ko kaya ako ta nagkadurumog, rinayaw. Naagi na lamang naman ang bagyo. Dahil ka pa nakakabayad. Natasibutong kabaya nga na napipapaliwanag ko sa'yo mong tigbalad ko, linayaw. Kaya po ang kuna man niya nagkipirap. Ano ang masingil mo nga ng rinalayog na? Ang purta, ang ano sa indo, mautang na kamupan dagit. Kami na sa nalugod ang mapaubaya. Dumang ka na. Binalag ko nga na sa kwarta ko, rinalayaw. Di pitalintin yun, an? Ay, nyaw, si Kapitan. Kap, Oy, Noy. ano man tabi ang kap na gibo mo, Kap? Mata na naman. Dahil mo tabi na hiling ini ka po. Kanakaaging bagyo, haluin na su bagyo. Totally damage baga ka po. At taday ka man kasabay. Natali ko pwedeng isabay na residente ako kang bariyong ini. Dahi ka man nga ni kasabay. Dahil mo na mabubutlanan ka po, at uldok na sa napakaw. Ata baya, madunungong ka. Aram ang ginibo mo kasabangay. Ano? Wilalaan mo an. Wilalaan mo, kaya tagtawd na laon na pumasiring ka duman. Igwa kang reklamo sa barangay. Ayaw, maghirlingan kita duman sa barangay. Wala! Ayan na, pre. Salamat tatay mingan ka. Nag-powder ka, mabuno ako ureg. Ano sa imo? Mabunok ka? Iyo, nakulaon 200 kilos ang buno ang ureg. Kaya man ako pa di ma-order. Sayang ba? Ida po na ako pa di magpara-order sa imo. Iba man ang pagtataw mo sa kuya. Nakaagi nagbunok ka baga. Iyo. Atay ang order ko sa imo. Ano ang itinao mo? Tulak. Limpiyahan pa. Sabi kaya ni Mrs. mo, tulak lang i-deliver ko pa kung man atay. Limpiyahan pa, linta na bata. Patawara kita mahalong pa 300 pa sa kilo. Ngunyan nga ni, 150. Wala na ligi pa din. Sabi na aluin mo ka kayo. Subsubang ko motor mo. Boss, Ayan na, sir. hindi pa diyan, pwede arkilaw na yan. Asa ko yan, sir? Pwede, sir. Available ang ngunyan, sir. Yamang gurano man tabi ang arkila ka yan. Ngunyan, mga 10 ka mong persona, sir. 3-5 lang. Tama, Maghapon na kamukan, sir. Ay, maghapon na? Maghapon na. Oh, magayon, barato. Barato. Nakonsulo tabi, sir. Pag sulo, sir, 5 mil. Tasulo mo man siya. Alon man. Kaya nga, tasulo ka man sana. Lugi man ako kayan. Tamabayad ako kan mga tripulang piko dyan. Naari yan, boss, ang gamiton. Dumang ka, sir, masakay. Sa pinakapulong ito. Sibid-sibid. Ikapan masakuan. Sulo mo. Maghapon man daw, doon si Manang Muya mo. Paray pamabanwit kita ngunyan. Sige na mabanwit. Alangan man sa kalay. Alangan man sa CR. Siyempre sa dagat.